So karon adlaw partner, Sunday man magkuan mi banding-banding mi dito sa Claveria Beauty. And of course, nami kauban sila Cheryl ug yang anak. So atong adtuon ang Claveria kay mo ni ipangandoy sa duha. Ng mga laagan. So come on, let's go. Ting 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 ting. So kuyogi mi partner sa among adventure sa Claveria sa Beaudic. Atong tanan partner ang nindot nga view sa Beaudic. Ang nindot nga view sa Beaudic. Nindot gyud kay Beaudic. Hello! Hindi kang bagay. Dito ka sa likod Hello, partner. Mag-live ni Karon. Imo magatong kita na itong aga na. Mag-live ni Karon. Nasa dapit mag-live ma. Claveria. Claveria daw. Pero laag ni. Mag-web na si Papa. Terpagita si Papa. Lord, karong adlaw Lord God, ang Domingo Lord, among i-pray Father God, nga ikaw padayon magauban ka na mo Lord, especially Father God, sa among pagbiyahe karon Lord, padulong sa Claveria Lord, ug asa man mi padulong Lord, nga ikaw magauban ka na mo Lord, nga magawang proteksyonan Father God, laban sa mga kaaway Father God Lord. Larga ng driver. So today partner is Sunday. So it's our time para pagbanding ta. So kami magadto mi karon sa Claveria Beauty. Bisita si Michelle og si Alexa. Dala si Alexa Isman sa kese. Dahil nang isa ni balhin. Ba and magpalit sa sila partner og mga makaon partner mga unta og turon na mangistak sa mi kay wa mi kabalo kung naluto na ba tong kanang Bisaya nga manok kay naa may birthday sa iyang relatives ni Cheryl. My name, grasping into life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Kana din pagtungtong daw kuno sa dalan daw nga semento sa pagtungtong
Maniuto sabi, una. Dayo na mo pang ipangita ang semento nga nasa siya kay. Wala pa yun siya nakaabot. Na, hapit na. Wala na? Wala pa. Mura nagsiminto. Hello. Partner, naami dire sa Pinyahan. Sa Hinaplanan, Claveria. Okay. Partner, nahumana may picture dire oh. Ay ganahan ko sila ni Pinyahan no. Alright. Yan partner, nanami diri sa Hinaplanan, Claveria. So ang among plano nga moadto view deck medyo nilihis gamay kay nami gani diri ring kuan ni Cheryl yang kuan yang sister diri sa Hinaplanan. Yo. Hello. Hello. Mga laagan. No, busog na mo. Hoy, bawal manguhag kakao. Picture sa sila partner. Okay, 1, 2, 3, smile. Mo ni ang bukid partner oh. Kita niyo yung kakao. Kakao eh. Mo ni himog chocolate. Oh. Kukuha. Iyo. Sulod ko na tabi. Na. So wala mini sulod partner kay lapok kayo. Hindi ka sulod sa sakyanan. Sa lubi oh. Dora kay lubi partner oh. Asa naman mo? Laya sa Natawig na Korea, magnaagban ka. Balik kami. Biodek? San asa? Naaman. Mga tumig biodek. Kuya, pamadya pala luto ang lechon. Wala pa di ay. Nagbalik na ako, luto na to. Danduta sa kuan eh. Lata eh. Mga usap kayo. Lata basa. Mauban mo? Manilang lugar partner. Ha? Dini ana man silang kisim mo nang balay Jesus. Di parker ra dito sa Di dia. problema si Alexa kayo unsa man ning balayang. Ni Alexa dili man imong balay sa una. Ni ana sa Alexa ay kisa to lang ingon ko na Jesus. Yan partner, morning kuan partner kamaisan. Oh, luwag kay ilang kamaisan. Ay, wala pa din naluto ang litson pa. Muula ka pa dahil mo diretso. Kaya mo ato may beauty. Kapalas kalas ang gasolina. Nagdala may green Piniari kita itong naging Jesus. Marang. Okay, udodo. Partner. Daghanag manok. Harvest na. Sakto gyud giingon ba? Laan gyud di ron ba? Oh, naipato, nay manok. Oh. Ano? Mo ni ilang mga balay diri partner oh. Tungod sa kaluag sa ilang lot area oh, i-develop nila si garden. Okay. Muna ni ang ilahang sa igsoon ni Cheryl. Yan. Oh, nindot kayo, bugnaw kayo no? Hello. Say hi. Hi. Oh, yeah. Mga bibo kay mga bata diri. Hello, ma'am. Ito.
Mani ilang lugar diri partner. Yeah. Lami kayo, bugno kayo kay kawayan ba? Wow. Jeez. Di pa, di. Sorry. Guwapa kayong baso, be. Wow. Layra. Wala, sorry. Lagyan niyo pan si Upre. Sorry. Lag. Yan partner, mga unta partner kay dugay kay kita ano siminto. Kadugaya siminto si ana o pag siminto. Oh. Taas mo kayo. Dali tayo gambay. Damang na. Babit. Breaking nga dugi. Maak. Muha na. Mo may lang yung sige awat-awat ni Justin na masukok ko. Mga katsada sa ingani bukid no, lami kay mamuhi og hayop. Doy. Tisoy mga driver oh. Hali na ko. Sa ngalan nimo? Yeah. Yeah. What is your name? GL. Ha? Complete GL? name. Complete name. Complete name. How old are you? Tisoy kay partner oh, foreigner ang amahan ani. Ay, asa pang amahan ani? Ay, kay magpaliwat ko. Ay, siya, tisoy kay parinir. Asa pang ibigay sa mga paliwat? Kay single na. Siya ra isa anak, kulay ikon. Model. Kuha ni Mami yan. Ay, Mami yan. Mami Rere. Mami Rere. Imo nang tanong? Kani ba tsada oh. Murag duli ano? Padala nga mag... Strawberry ba? Oh. Chelde kaya ito ko muna sa plastic. Ha? Ano daon sa ito naman? Mahal ra ba na siya? Kani mo tsada oh. Oh, kani Murag bakaon ba? Oy, No? mahalon kani daghan kinamalit ani mga sapian, mahalon. Mangayo ko ani utro. Kana kay kulang Kay gabutayong butang nila sa insakto nga siglanan dayon. Unsay kay tanong mana? Bisag ina na siya pag mabutang na siya sa pag magwapa Magwapa na siya. Ako paguli nimo pagdili na mga Padalon man niya. Ili lagi kay nasa lato man niya wala imong facial dito ba? Ha? Wala imong facial dito. Ako na ako ingon ana. Gihatag ni Janice gikan. Adisip ang papilit. Yan partner ang mga bulak diri ni ma'am oh. Pangit ako mga bulak. Yan. Mga pila ka tuig gikan karon musaha ni daghan-daghan ani. Nindot magtanong diri partner sa kaning province o kaning murag kuan kay. Dili kay init ang kuan ang lugar. Kaya napon sila source sa ilang tubig. May mga bulak oh. Yan. Nag-negotiate sa bulak. Yan nila mo french fries. Sige mo picture sa akin. Akakrak! Wala, ang manok sa taas. Grabe. Pili lang ka sa ihaw nimo. Tingala. Dali na kay diri
rambutan no. Oo, na ay ano. Tas kaon. Ka siya juicy ra man ilaha ko. Rambutan. Dili na hay boy, ginuupoy ni sa Kakao. ay magkatawa man jud ko. Lagot alagin karon pa may gid ko na ani ni. Wow, nagkulay na sila. Dugay no, dapat Wow, usaban nice mo sa kay house. wala. Oh, ba? Wow, tsada ka magpatutos ta. Mo ni siyang dalang pasulong sa Liberia. Kataas, murang like straight. Kaya to kataas. Muni isbilahan na kuan Muscat Ridge. Oh, mana ni sentro di. Muni Muscat. Dito pa, sunod nun. Muscat. Mana ni ang kuan Hindi no. man nag-eskwela si Janice Muscat. Mana ni ang kuan. Liberia Sentro. Napa dito ang merkado nila. Dito sa may Winston. Mura lagi sundalo diri. Na, Liberia. Liberia. Na, muna yung giskulan niya. Muna ni ang Muscat Ridge. Oh, Yung Stimpy siya kung day na. oh. Hindi sila nagkita ni Bulldog o ni Janice. Oh, na-tore. Nay kaagi. Dira, di ba nagpaulay makusumas? Hindi na. Ayasan, tatapita to. Sakit naman to. Malayo pa ang diri kasi sa Manila. Yung pa ni. Mabuang yung magbuhan man ka. Ato mo ka rin. Ganito na punta ko na ugma. Nay sa lugianan na rin. Ano yung merkado nila? Kaya niyang bibo diya. Meron ang picture na. Magbuhan. Ito ilang titikikuan. Kalipungan na. Ano yung Liberia Sentro. May pico. Solo diha ang katumurag pa nila. Tumurag ilang sito-sito dito. Sa buwan. Oh, yan. Dito, anak. Dito. Din ang beauty pala po. Dito, na. Dito man. Simento, pero wala pa yung nga ni kanang daplin. Ano na ba? Dito yun din man. Alam mo, Kuan siya gidevelop na lang nila kay Morogo. Wala, nana, ilang munisipyo diri. Oo, nari ng munisipyo. Enjoy na yung munisipyo. Wala din ang pulis. Sila kayo lang munisipyo. Wala na po yung mga prutas. Na pwede, siguro magpa-picture dira oh. Pwede, yun niya. Pwede man. Namin, nakita na ko sa FB na nag-post. Magpa-picture ta dira niya. Ma'am, sis, sunod diri sa Claveria. Wala mo ko Ay, sis, sunod pa. Hinguog. Sunod. Butuan. Malayo pati Valencia na. na. O sa speaker side. Ako na maako. Huwag to lugar na natuti. Ang gwapo kay mga balay dari oh. Ngayon ka din beautiful na. Progressive na pwede. Buwan, Liberia. Abot na gid mi diri sa view deck. Hala. Oh, sorry. Close pa gyud na biya ka sa dalan mo. Dili pa mi makaong. Makita ka na sa ubos core nang tay lingkod-lingkuran. Suway! Nana si partner, muna ni ang music sa Liberia. Di pa rin pasudlan na. Feeling ko diri bel. Hadag na drone ba? Dili na naman ka lang. Dili na dili.
Lingkod lang, lingkod. Yan, saan na nakapag-picture? Sige, kay video ako inyo ha. Be, Sige. Ana daw si Nato. anak-anak mong duha, kaway-kaway mong duha. Kaway-kaway Be, daw mo. Kaway-kaway mo isa. Be, ready, go! Sige, sige. Kaway. Alexa, tanaw, Alexa. So, partner na namin dito sa Budik sa Claveria. And Wala pa hindi pa pasudlan, no? Isa pasudlan. So, makita niyo dito, partner, ang mga tao, mga riders. So, ikaw lang sila magtanong. Sige, kamame, kamame. Kamame. Kitang tanan, be. Kitang tanan, be. Video lang. Ano din, ha? Ready, sige. Welcome to Budik, Claveria Budik. Ito, may lalakwan. Siyan. Naglabas na siya. So, money partner. Mais. Budik. Tato na po. Gusto pa mag-job? Abri, gamay na kayo. Magkuhan mo na. Hello. Pangkuhan to ka nang singa na. the sky. We are heroes Feel like a dynamite, ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Okay, try ta ato og mat-i. Alright. Let's go. Ayun na. Ato mig mat-i partner. Nahuman namin diri sa Budik.
So let's go mat A again. Wala agad! Yay! Dahil lang sa kanang cellphone mo, itamas tagmat Labay na. Partner, naami diri sa dool sa Mat A Claveria. Naami diri sa Dakong Bato. Ito, profile na si Kasi. Ano, picture ni ma'am. Ikaw, alik sa picture. Diao, sa isa ba? Malaw sa ito ha. Kaya ako picture ni ma'am. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ambot ng kahaanin nila mo hapit pataglan. Kaya naman, dito naman talaga was. Oh, among kuanon. Panikamutan ni Idwe. Ano po? Kuan na media. Technical like. Sige pa, parang mo siguro media. Okay. 1, 2, smile. Kan tapat mo doon ka nang grabe ka panghamon. Doon daw ko no. Ay, no, sige yung lubog pa kay ibang picture na ibang picture. Rock ride. Ang picture ay laptop ko na. Ito na ka na ulan mo flower. Sige na. O ana. Sige, okay. 1, 2, 3, smile. Ay, ayaw magtanaw. Ano mo doon? Ano mo doon? Magtanawan. Smile mo daw. Sige, sige dali na. Ano kayo best friend? 1, 2, 3. Tanaw daw. Smile. Enjoy kayo sila partner. Sige, ipatong mo rin. Picture pa more. Masalang sila sa... Otro sabi kay nagkuhan si Kasi. Antiyan ni mo lang. Haba, Alexa, ba, Alexa? Alam, guys, amo kasi Alexa. Sige lang. Pwede naman. Sige, dali, dali. So, yan partner. Very happy no ang among pagsuroy-suroy diri sa Claveria. And nga na. Nagyutay time para sa atong pamilya partner kay dapat i-value po nato ang panagsang pagbanding-banding sama ni Ani. Sa picture mi diri. Claveria kay Windows po ang nature ang yang dating. And ana para i-kuan po gamay sa crowd sa kuan ba city. So relaxing, enjoy ang mga bata, sa picture then ana lang partner no, salamat sa pag tanawa ni nga video. Hope nga kani siya maka-inspire po sa mga family diha. Dapat natay time po sa atong pamilya magbanding-banding. So mo ni siya ang among pagbiyaya pagsuroy-suroy diri sa Claveria sa Miss Oriental. Until my next video, bye. Stop over pa mi partner kay nangaon mi og marang. Yan. Tagalikod. Wala kasag mga og marang.
Agoy, 10% na lang.